Karon mga kapuso, ila-ilahon ta kining usa ka hospitality management student nga very resourceful kayo para makasubmit sa iyahang mga requirements sa pagtungha. Atong ila-ilahon si Jovel Bitonio Bante Jr. Maayong buntag, Jovel. Welcome to GMA Regional TV Live. May buntag bud, ma'am. Kumusta naman din ha sa Davao? Kumusta ka, Jovel? Okay lang, ma'am. Laban gyapon, ma'am, kay pandemic, ma'am ba? Mao jud. And talking about laban, giunsa nimo paglaban? Isip usa ka tinun-an, ilabi na nga online schooling lang gihapon karon tungod ni ining pandemic? Ma'am, wala di lang jud mawalan og paglaom, ma'am, sa kinabuhi, ma'am, kay namang giparaan jud, ma'am. So dapat jud nga molaban jud ka sa imong kinabuhi. Ug giunsa nimo pagkahilig kining pagluto ug pag-bake nga very much part kaayo sa imong kurso sa hospitality management? Ma'am, sa senior high man nagsugod, ma'am, nga kanang mas naganahan jud ko og kanang luto-luto, ma'am, tungod kay naman siya kanang textbook ba nga ma'am, strand, ma'am ba. So mao to gipili nako siya, ma'am, kay as long as mas gwapo ni siya kay dali ra ka makasulod og trabaho gay, ma'am. And talking about direction, how does it feel na nahimo kang social media sensation tungod sa oven nga imuhang nahimo og namugna? Kuan lang sa ma'am, sa dugan, ma'am, tungod kay kanang murag dagan og kuan sa kuan, ma'am, ba nga na proud sa kuha tungod kay kuan kanang ato akong nabuhat, then tungod ato kay murag double akong pagpaningkamot, ma'am, ba, para kuan pod kay daghan pod kayo nagkuan, ma'am, nga nagsalig, ma'am, ba, nga kuan ka puhon na sinso ka na. One of your teachers praised you for being very diligent and for being very creative and resourceful tungod sa imuhang gihimo nga oven. What can you say to him, sa imuhang maestro? Dako ikaw pasalamat, ma'am, kay Chef Mond, ma'am, kay Chef Raymond Binyosa, kay tungod sa iya, ma'am, kay kanang murag na motivate pa kog maayo, ma'am, din isa siya sa mga teacher nga nagatabang sa mo, ma'am, sa mong eskwelahan, din kuan unta daghan pa siya matabangan, ma'am. Tungod kay makapabilib kaayo ang imuhang giimbento nga oven, pwede ba nimo i-describe kanamo unsa ang mga materyales nga imuhang gigamit nga nakita ra jud sa panimay? Ma'am, gihimo to siya sa lata na biskwit, then gibutangan ako siya kanang wire nga kanang chicken wire na gagmay, then butangan ako siya balas sa sulod para ang balas kay magpundo siya sa init, para then pag magluto pa to, ma'am, kay dili gid siya maingon nga ma-check jud nimo ang temperature, kay syempre wala man to siya temperature sa sulod, then mo to time to time lang jud nimo siya i-check jud para dili masunog ang imong giluto nga pan. Sakto, close surveillance lang jud gihapon, no? Pero asa ka nakakuha ni ining ideya nga pwede ra jud ay nga makahimo kag oven using mga materials nga naaras panimay? Ma'am, sa mama siya ang nag-suggest mod, ma'am, nga buhat kag nga kay sa unang panahon po daw, ma'am, sa iyang lola kay nagbuhat daw yung lola ato, pero kuan lang to ilaha kanang pangbingka, ma'am, ba. And before we end our interview, Jovel, unsa ang mensahe nga gusto nimong ibilin sa ato ang mga viewers, ilabi na sa mga students sama nimo? Kuan lang jud, kanang salig lang jud ka sa imong kuan, sa imong sarili, then dili pud ta malimtan na to nga na ako'y Ginoo sa toa, then maningkamot lang jud para sa imong kuan, sa imong sarili, ug makahuman ka sa imong. Ito lang. Thank you, Jovel, for joining us this morning and for sharing your very inspiring story.